Kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Labaw sa tanan. First and for all. Gusto lang ko matibay ang may buntag kaninyo, Idol Inday. I want to greet to you, Dolanday. A pleasant good morning. Labi na sa inyong dalaga diha na si Hot Babe. And most especially to your sexy lady over there. Hot Babe. Salamat lang ginasa kay taken ako. You know, Dolanday is Hot Babe is thankful because I'm taking. Tawagan na lang ko ninyo Lindon. Just call me Lindon. Taga Bunawan, Davao City. From Bunawan, Davao City. Ang among mga kaliwat, taga Bunawan, Agusan del Sur. My clan and my clan are from Bunawan, Davao del Sur. Agusan, rather. Namalin me, Bunawan ng hapon, apan sa Davao na. Where I transferred the other places I remember is here in Bunawan, Davao City. It's the same name, but not the same province. Silingan ay minilulong sa una. Yes, where I am a neighborhood of Lolong. Yes, Dipons Lolong, Dipons Lolong. Dipunto Lolong, Dipunto. Nakauli na lang ko, gikan og Saudi, nalangyapon mo sa radyo. So I'm going back to the Philippines from Saudi Arabia, and until now, you're inside in the radio. When I go back in Saudi, your YouTube view is the radio, and I'm going back to from Saudi Arabia. Yes, and also again and again and again. Nag-eskwela pala ko na mo sa radyo. Antod karon ba nalangyapon mo diha? When I was in high school, college, and school, you're inside in radio.
And when I'm finishing my school year here in radio again, oh my God, I don't think so. Wala ko yamahan. My father died. Si Mama Elma na lang ag matuto ka nako. Yes, my mother, Mama Elma, is came from Bacolod or Iloilo. Matuto. Actually, my name is Toto. Toto, Bacolod na sa dia day. Matuto. Matuto na dia. Iloilo, matuto na dia. Ay pag hininay kurbada na ba? Taas na kayong istorya mo ng atong sugda na. Ang gapnod sa akong kinabuhi. It's a very long story, Doloday. And it is the start of the stagnant of my life. O ginining, nahitabo. And this is what happened. Lipay jud ko anak no nga sa pila ka tuig nimo pag-eskwela sa college, pulo ka tuig sa college niya. Nga nga Nabisag ka mo eh. pito ka tuig sa high school. Kuha ko nihilag sa inyong mga maestro, maestra. Di ka gagamit anak ko. Salamat jud ko anak nga nakahuman ka og eskwela. Lagi grabe kayo ba? Man, naday ko'y bisita mo. Kisa man na bisita nimo? Kisa man na bisita nimo? Aday na kayo. Han, Unsay han? Unsay han? Unsa man kani? Ha? Usa man ang anong murag isok pa na siya ba'y? ha? Ikaw ba'y? Siya ba'y panali? Siya ba'y panali sa mambalay? Siya ba'y mabasag isok? Ha? Masi, Ayaw ko Hi, nila. te, mga bite. Haiti ka karon, mahaiti ka karon. Isa man ka? Ha? si Jody di ay ma. Jody. Uy. Ma, si Jody ni si akong Mama Elma. Hi, magmama na lang po. Onsay? Hi, ma. Gamay gabi, ma. Nagre ako sa iyo. Kasi masagpaan ko lang na ang aning bayhanan eh. Maayo na mo. Uy. Ano kasi ng mama? Dapat na mauwaw ka. Ako rin. Dapat na mauwaw ka. Ang bayhanan ka. Ha? Man, Dito kay mong mama po. at sige anak, inasilusan mo na kung mamagod na. Ma, dali sa ba? Istoryahan tani ba? Ano sa saman, ha? Dali sa ba? Doon dali ba? Doon daw. Saman. Kung sa may mga istorya mo, ako ay gubang akong adlaw nga nalipay biya ako sa imo ha? Kasi magminyo na ka. Wa pa ba ako kabawi ni mo do? Magnabi sa namin ng istorya mo. May tamag din na natadiri. Wapro pa ba ya ka? Nagmabuntis ni aning-aning. Ma, ay, Wala ko niyo, magaling na buntis ng sinag aning dire. Ay, muli na lang po. Dapat lang. Muli ka. Mama, dito na kayo ng mama. Han, Ay, muna na ko. Ay nagbalik diri ha? Jody! Ma, ganun kingato mo ni mo. Ay kung kananaalin doon, ha? Ma, Ma, usa, natural magmama ka na, walang magpapa ka na ako. pasabot ba? Ayaw ko din anak kong uyab. Di ba graduate naman ko, Sharok? Bago ko pala kang graduate, wala kang ka-abroad. Ha? O niya mabuntis to? Kabalo na ba dyan ko ni mo? Ha? Di ba dyan ko kontrol sa ko kagalingon? Ma, ay ganun. Ha? Ay ganun pag-istorya mo. Sa iyo yung istorya. Pagpunta ako yung mama. Kabalo mo. Kabalo ko kung sa'yo maayo o sa'yo dili para ni mo. Kabalo mo kung gusto ni mo abroad ko. Oh, naramdaman na
Sabi, huwag ng istorya. Hindi pwede nga na ako i-update. Sundang to ako sa abroad. Dili pwede. Ha? Kaya kanay mo inaguan. Ha? Kanay mo inaguan. Gusto na ko, dili na sa to paingon. Dili ko nila makakuha na. Kaya mo nila ka na, magpugong-pugong ang uyab. Kung magbiyahan ka sa uyab, magpilaghilang na yun. Eh, istorya na hindi mo sa kong amigo, katudugay ka mo mag-istorya. Di ka mag-istorya, alas 7 buntang, mga mo na lang hapon, maorang ka ba yung istoryahan? Man, Pastila ni mo. Basta! Di pwede. No pwede. Okay? sa pasabot ni mong di pwede. Mauyab na ako to, man. Ipalilag Hindi na. kasabot sa kong istorya, Bisaya kayo to. Nothing to lose. Sorry kayo, ha. Yung anak mo yun ako mamagod. Huwag ka na misilingan gani. Kung kabalo lang ka sa batasan sa kumama. Misilingan ba kay particular malitahan ano yan? Sorry na, good. Man, spin mo istorya sa... Ay, uira kay ka ba? Istorya sa tabi. Ano mo sa... Madayon ako Saudi. Ano? Han. Motor ako Saudi. Han, buhi pa ko, Han. Mabukon. Ako namatay. Hindi ka. Bas! Bas! Nabigay ko tapos ang suya ni Bas ni Bas! Balawa da. Ganun kasi po ko ulo ka na. Awa da, brad, ha. One time lang, brad. Maligya ka lang, Bas! Ang pagkasama ni Bas yung ulo, Bas. Yung pagmamaligya. Ay, na! Berespeto lang, bay. Respeto lang ba? Kita ka na nagtuhatok ka sa kuya. Berespeto lang, bay. Palit dito ta ng tao ni mo bitaw. Gigutom ta. Uno ko. Sige, pamukusan niyang tao. Ansab tala sa kuhan, ha? Sabta na sa kuhan, please. Inak ba? Han. Taga-asa ka, bay? Taga-asa ka, taga-kwa ko, bay? Taga Cebu ko. Ay, taga Cebu rin ka. Kaya sa ganyan mo ka. Ungkera. Ungkera ko. Taga Mindanao ko sa Juan, Davao. Ah, taga Davao, di ka? Oh, Bunawan. Lingan mi ni Kailangan kayo kumana na yung lugar, di ba? Apiguso ko. Anong humot ito?
Humot kayo nagmuagi ka. Asa na bitsa? Kunawan ba, humot man nagmuagi ka. Wala pa bang kana dia. Ang puta mo taga Cebu bang ko. Gusto mo na ng kira day bay? Daga kay mga kahilayan dia. Oo. Gusto ko man na dia mo balhin kog Davao kay wala di ko ganahan na mo lugar dagang kay Gadis. Oo ba? Di ko ganahan ko dia sinyo kay peaceful kayo. Okay, mayong brad ba? Itong amigo na kong abogado, brad. Kisa. Alex? Alex? Attorney Alex, itong amigo na ko. Wala tayong mga very nice thing to eat, ya? Ayun. Nangangaroon ko sa pamilya sa Davao, nabila kayo muli. Ako, sultihan ka, mas pila ka bang pamilya ni mo? Wala pa mo ko namin yun, litaw pa mo ko. Ako, mas grabe ko kamingaw. 16 ka po kong pamilya. Hindi po ko kusawan ako pag tagi-tagi na ako sildo. Di gamay, di kulangon ako sildo. Grabe sa rin ang mga habilidad, no? Grabe. Galagot ko galing tohana ba pala? Dili ko to galing tohana ni. Tapos palitan na nagtaho. Beke, tali taho. Do. Palitan ko ang taho ni mo, do. Brad, Hey, bossing! di mo nakita naman tas Pilipinas, Brad? Naghilak ng babae, bossing, no? Na, Ay, naging. taga Davao ka, ako taga Davao man ko. Asa nyo na sa Davao? Tara diya, buwisan. At taga-buhisan, ika? Ha? Ano ba? Ako itigbalba ka ng mga milestone diya. Pasig limestone. Milestone man na ingon sa kong anggol. Sige. Abot kayo eh. Abot kayo ka dari Saudi. Ano mo ko'y pagtuloy diya nga sa taho ba? Kay mga Arabo, gusto ko tilaw taho. Akong gamit ka nga sagot. Kuhaan ka nang kilingilingin ako nga harina. Ang iba na ni binangkal. Sa man yung ubang lingin-lingin mo, dili man isago. O dili skanding ni. Ayaw ka, ako lagi ko ng coloring. Padug- Pagpanan, dipindi mo na sa Brad. Nanay papait. Mga sagbot ko. Papaitan niya nga taho. Eh, ginadin mga dagang pinag. Kita, layon. Ko lang papaitan mi kan papaitan ko lang ha nga unom lang kasago ibutan dia kay paitan na kayo. Hello? Hello, Hello, ma. anak Lindon. Panati ko kwarta dire nga 20,750 and 25 centavos. Ma, di ba baguro ko nagpadala ni mo 30 mil? Lahi ang pagdala og 30,000 ug lahi ang pagdala og 20,000 kapin. Nahulog na na yun. Nakoy ang atong balay dire, yung saan man eh. Ang koral ani dili ni basta-basta ang koral kay marmol. Ha? Marmol ang koral ani akong ibutang. Asultiya ta ka katong ibang padala nga 30,000 wala pa. Ha? Wa pala to ato pa to sa CR. Ma, di ba gingan ti kayo ipamarmol ng koral kay mahal ra kayo nyo. Sa pamura man, may magpancho na kay... Magbuot ka. Ikaw, ako yung tinahan mo. Butangan mo nagpangalan ng marmol din, wala na naglapida na. So, nanunglo ka na ako at inako mo. Pasabot ba? Ha? Siminto lang, good kay para mas makabarato ta. Lindon, anak. Ako yung mga inahan. Ako yung kabalos na lang ako mga pagbuluhaton diri kay naka diha. Ikaw po provide og kwarta kay wala na tayo amahan. Mga kabalo ko, anak, ma. Wala lang ang pag-istorya ba? Malain ako ni muna ako. Sige. Ma, ako ma, nagtigom ko diri, ma. Kay pag-abot sa panahon nga magkapamilya na ko. Oo, mauna. May mga gagalingon ni mga una. Huwag ka na una ka. Kailan gasto na ako ni mo. Ha? Huwag pa ko nagkilak dito sa mga teacher sa high school o sa college. Di ka gagraduate. Mataa ka. Ma, ako ba kung tamang kayo mga bahin, kung magpamilya na ko. Ako mga anak, pa-eskwela ha. Ayaw na. Ayaw. Sige, dili. Ayaw na magpagdala. Dili na lang ako. Dito ka na sila yung mga courses offered. Oo. Gusto naman po. Ma, Ayaw ko nga na ha? Sige. sige, padalan to ka. Ayaw na lang. Di na ko. Di na ko mag-asa ni mo.
Sige na eh. Sige Sayang lang Tamil ako pagilak-ilak sa ipadala. una o kung gasto ni mo. Sige Tamil Hindi ako naman yung ipadala. kamuna mo itong 20 baon, ha? Sige Tamil na akong padala. Ah, ipadala na ako niya. Kay kuhaon ako, ha? Sige, sige. Ah, sige, bye. Dali kong mama eh. Pero saan to man? Inahan man. Ito yung buhat ani. Hello ma. Hello? Ma, napami sa diserto init kay diri. Wa ko ilabot og init. Yan Mga na. kamil diri ma. Akong gikuha ni mo. Isulti na ko sa imo nga kulang pa ka og 30 mil kapin. Mawa pa gid na naman ang balay na to nga gamay ra man kay natong balay, di ra man nakakwarto. Wala kaya ako nagipa fully furnished tanan. Ha? Mao niya na lang Pagilisan tawag, ako flat Biggie. screen TV, tanan, gikan sa CR, sa imong kwarto, sa imong kwarto sa sala. Sa kusina, doon ka mo flat screen dito. May lang ka na magkaon, magtalikod-talikod, di na maglingi-lingi. Ma, di mo kinahanglan og dagang TV, ma. Kalas kay Anak. kurinti. Gituyo na ako na, ano magkuhol, magkakasang kurinti nga, ikaw may mabayad, ani. Ha? Ako ba yung mabayad? Usan naman nining istahila di ay, Lindon, ako na yung mapaladuhon ni mo? Ha? Ma, wala. Dili. Ayaw ko kayo na Lindon? Ma, di mo. Ang sabi gusto ni mo, sige, balik tatay, ikaw yung anak, we, ako yung anak, ikaw yung inahan. Gusto ka? Ma, ikaw ba man? Dili ba, lahin mo ko na mo ako, kwala ko ni mo katuhod ka, imo kong inahan. Luod lagi kadayon ba? Sige na lang, oy. Kamu na lang, oy. Mulayas na lang ko dire. O lagi na magpadala na kong kwarta. Hapit naman ka na mo man. Hapit na. O sige, sige, padala to ka 40 mil ha. Sige, kana. Ma, nagtigom ko kay muli ay raba ko. At least, pag uli ni mo, gwapo na kaya itong balay. O mo gani. Sige na kay matawag ay. So, Padala na karon kay kami ito kinakoron. Kay, nagmagulbo na rin. Trabahante dire, pakyawan ba yan eh. Sige. Kay alkansi ko na sila. Masig, ipatarong mo siya, tumpag na diya. Di man naman pala ito nagtrabaho dito sa akong amigo kay ilang haring David ka natumpag. Sige, padalan din ka na basta pagtipid po ma ha. Imo kung ba't ako diskumpiyado ka sa kuwalin doon, ha? Ma, wala. Sige na lang, ay na lang pagpadala. Bye na. Sige na, basta, pag uli na ako dapat. Karoon na ipadala. O, lagi. Ay, bisyo ka na, buta yung kuhan. Kumusta mo ka doon? Pagkaksa ko doon, hindi daw kayo. Dihan. Sige ka po, ako sa kamil dito. Kamil, ginagawa dito ka ng mga escorpion. Kuya, gini mo ano. Dali. Gusto naman yung trabaho dito. Abi na ko, kalimutan ako na mo. Han, sulod sa tulo ka tuig nga to ako dito. Ikaw rin ang nasa kong nauna. O ba ka nahago dali? Wala man noon. Sige mo kagdagan sa kong nauna agad. Tanto ako dito sa Saudi. Idol, giday mo sila, no? Sila idol. Nanapod ka ba ka rin? Yung style mo ay. Hindi pala na gani. Magsilos, kamalawya ka siluso kay ko tanaw. Sugat ra ba kayo kilay? Yung mama, musta man? At doon pa na ako to ron.
Wala din mo nakita eh. Siyempre, una akong di kayo sa kabalungan. Karoon na kumuli akong iyon niya. Sunod semana pa man. Sa pasahon ako siya kay... Nakuman na rin ba ito mong balay? Ba? Sumayo eh. Wala ka kasuroy dito. Wala na eh. Kaya, wala ba kasi mong mama ba yung... Sige na sa tiyo. Magbenta. Mas mama, good ma. Ulian na lagi na pag... Kabaton na tag-anak. Pagkaroon nagtigom na ko. Oh, gunitin yung passbook ko. Sure ka, sa kuha ni mo ni pagunit. Hindi mo na rin mo ma-withdraw yapon. Gunitin lang natis. Hindi na ko na ma-withdraw po. Iyo Di. mo pagunitan, ha? Tigom na ko na para nas tondo ha. Okay? Sige, salamat. Dahil na sa ka. Kay uliun sana ko si mama dito kay kumustahon ako tog. Excited na kumunta na sa balay. Liman mo na nga. Likod-likod ang among kuwan. Ano siya? Among flat screen TV mo na kang nagpapapit sa kuwan ba. Barbiruhan nga. Likod-likod ang sa amin ba. Kung nga ganito tayo mo na. Wa siya mabuhat na. Pag blessing ka ng balaya, dadon na ka dito. Pitin ako naman. Salamat kayo. Salamat ako. Ayaw, pwede mo hagyo? Oh, saan? Padungag ka? Sige, oh, napaydungag. Sige na to. Pwede pakikrang sa akong motor. Sakit man ako sa ito sa iyo, ma. Kanarday, di ka kaya andat. Salamat ka. Manita na po kong bukrangan, iwa maguliminor ni motor. Magtulo ko na, salamat kayo, ha? Pasang ng balay diri. Wala mo itong balay diri dahan sa una. Ibot naman. Gusto ginito yung ni mama. Mabuhat din niya bagong balay. Uy! Nang tarsing man eh. Nang tarsing! Sabi nang... Nang tarsing. Di ka na po nilang laba dito sa pa. Bawag po nagbrao. Lang! Musan mga burag, wa makaditiguang na? Ano yung sikreto? Sikreto! Oh, na? Bagura kong abot ng... Kwan sinugatan siya. Hindi na lang siguro nang... Sige na, pinili niya akong 20 na dito ba? Ha? Kaugid ba? Pagiging lang ano yung tuitong itma. Di, nang... Awalagi mong balay diri. Asa naman namong balay? Gibalay itong bago ng balay nga. To story. Balay! Gawa may balay! Ipandak pa may... Balay ka kitrabaho diri? Kaning mo ang balay. Nawa naman lagi. Asa mo itong dati ng balay diri? Wala! Ibalik siya naman to! Kaning yuta? Kasi nagbaligya. Akili, alam ka sa may baligya lang ako! Yung mama! Baligya. Ang among bagong balay nga to story. Asa naman? Ano ka lang? Makuha na ka ba sa kasiyas? Mo na lang mong balay? Adili! Nga, dali siya ko! Wabili kayo! Sa lupong niya, oy! Sa man eh? Ay, silang! Sa may pasabot, ani? Naghanap ko si Lupindri. Ay, nag-inom. Ma? Uy, Lindon, anak! Kusta? Nalagi ka? Ma?
Asa man to? Asa man to? Crispin? Ma, asa to itong balay Asa diri? si Basilio? Asa itong balay inom mo mga tusturing niya. Ano gibaligya ni mo na yuta? Meron ko dyan eh. Meron lang. Patandukin ko ninyo. Patandukin ko. Kinapakan ko kamel. Maasa na ang balay mong gingon. Ako'y nagkakita ng isang lapis. Hindi. Kisa ka. Kisa ka. Putawag ko 911. Ma, Putawag. Kisa ka. Hello? Hello? LA? Los Angeles? Kasi kagawa niya. Kasi kagawa niya sa... Lura ka dyan. Kisa ko. Kisa ko. ma, Kisa ko. ay, si pabongbuang Hindi niya, ma. pala lapis. Nais. Kisa ka. Kisa ka. Ma, ang balay, asa ang balay? Kasi kagawad sa New York. Kasi kagawad sa New York. Napakyas na nang ipadala na ko dulonday. Ang tinuod, okay na day akong mama. Nagbasol na siya siyang gibuhat. Tanan akong kwarta ipadala. Giurot niya sa sugal. Nakauyab po siya og habal-habal driver. Nga batanon. Muto ni hut-hut siyang kwarta. Kuma naman itong tanan. Karon, wala na siya ikamahay ka na ako. Kaya ako man siyang gitagaan ng kwarta kaniyan to. Apa niyang gisayang lang kini. Nakakaton siya siyang leksyon dolanday. Ginatabangan gihapon na ako. Pero siyempre, pamilyado naman ko karon. Pinagminyo mi ni Jody. Ug doon na namin usa ka buok anak. Hinaot, kakuha pagtulunan kining akong gapnod sa kinabuhi. Inyong suwat magtatampo. Lindon.